mayong adlaw no mayong hapon, mayong udto sa ato ang tanan. So niami karon sa kining lugar sa Barangay Batusanon sa parokya sa pag-eskwela na kong college, mo grado kay ta 4, malipay mo na. parokya Samahan ng Virgen Maria, no? Remedios. So nami karon nga nagwali no. Kung kauban si Eugene Inulos. Sangyo mi karon sa pulo sila. Ug ang duha nga si Brad Field ug si GR Indrina kanang naka green mo na si Bradfield Indrina o kani si Indrina kanang nakapulo kanang pink o kini ang mga representante karon no mga ubay-ubay pod ning mga babae karon nagduwin na ato speakers pod na ato daghan kay sila dito almost 65 ka mga kanang mga may apil niya ning atong gitawag og doktrinal no pagwali sa Catholic Faith Defender sa paglig-on sa gitawag og pagtuo nga Katoliko. So niya mi karon diri sa parokya para nga wala may mga pastor nga makailad ni ining atong mga lagad o mga katekista no katekista sa simbahan diri sa Batusanon. Kay sa among nadunggan daghan ang mga alagad diri o alagad katekista ang nailad na nadala na sa lain nga simbahan. Samo na nga gihagit mi sa grupo, agit sa grupo nga yani mi diri kauban sa pari diri nga si Father Norman, si Father Norman Usaka, Paris Priest diri sa parokya sa Batusanon. So thanks God daghan kaayo no namati diri sa pulo sa Ginoo o kini panahon na nga mahimo na pud usab sila kini nga mga defender sa ato ang simbahan Katoliko kay seryoso sila gyud nga naminaw sa pulo sa Ginoo. O na salamat no sa Ginoo nga ihatag ang grasya sa mga tao maminaw din sila sa atong pangdoktrina sa simbahan Katoliko. Salamat po pa yung adlaw kanatong tanan.